kagahapon sa udto ang bagyo nga adunay international name nga Mawar. Apan kagahapon mibalik niya usab kini sa pagka Super Typhoon. Nasigpatan kini sa PAGASA sa gilay-on nga 2,150 kilometers sa Southeastern Luzon. Aduna kini gikusgon nga hangin nga moabot sa 185 kilometers per hour. Posible karong Biyernes o baka sa Sabado, mosud kini sa Philippine Area of Responsibility nga nganlan na og Bagyong Betty. Sa pagkakaroon, wala pa epekto ang bagyo sa Dagan sa panahon sa atong nasod. Ang mga nasinating pag-uwan sa western section sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao, epekto gihapon sa southwesterly surface wind flow. Posible usab ang mga localized thunderstorms sa pipila ka bahin sa nasod. Karong buntaga, gipanglantawan ang mga pag-uwan sa pipila ka bahin sa Central ug Eastern Visayas. Ug unyang hapon, uwanon ang halapad nga bahin sa nasod, kini base sa rainfall forecast sa Metro Weather. Posibleng masinati ang heavy rains sa pipila ka lugar busa kanunay nga mag-alerto sa hulga sa mga pagbaha ug pagdahili sa yuta.